Mabot sa 40 ka mga kababainhan ang nakabinipisyo sa gihimong pera sa basahan program sa Buhangin Police Station sa Davao City. Gitudloan sa kapulisan ang mga kababainhan sa Sitio Uyanggorin, Barangay Tigato sa paghimo og trapo o basahan o rug weaving. Mamahimo nila kini ibaligya o kaha magamit sa ilang mga panimalay. Tingwa sa programa nga mahatagan og dugang kaalam o skills ang mga residente isip dugang panginabuhian. Human sa Barangay Tigato, plano sab karon sa Buhangin Police Station nga mapalapdan ang programa sa uban pa nilang sakop sama sa Barangay Buhangin, Komunal ug Kabantian.